guys, welcome to my vlog. Karon guys, magluto-luto si Mary og kuan kana bawo unsa ni kuan man ni ground meat. So magama siguro siya og spaghetti kay naapod siya dagko duwa kayo sa yang hotdog oy napoy cheese. Abunda siya sa cheese kay brato raman dire. Ha. Karon napo yang ahos mo siguro ni ijang lakgaon isagon atong ijang pansit daghan na pud ani ijang ahos ilak isulod uy mawa gid ato ang high blood ani napoy bugas ni dyan guys nga mahalon kaadyo ang 1 kilo is 595 isara na katulog pa nanawag guys asang paungod samok-samok kuning mag-vlog taray manawag na ganin ha, radyo na gilat-an niya, wa pa na nakubas. Hindi ka yung kamera. Ano hayag ka? Hayag, makitang maputo ani, magkanang mag-vlog ko. Among giang ko ng kusina ni Madam Kumari, sa kay Sudari. Luto. Dara ijahang spaghetti hunod. Wala ija pa nang gikupay-kupay og taman-taman ijahang karne. Malata na gud na napino na nagtaman-taman kay gisigian ko na. Mo ba? Sige. Musin tutuon na lang ko niya. Napay ilahang kalan guys nga gidalik-dik nga manigtama na ginuot ko. Unsa ni siya miingani ra gud ni siya o dili oy kapaluma ka man pagaluto ninyo bitaw si madam ko ani nga gidalik-dik ilang kalan guys may gali kay musigat pa no. Kuyawan ko ni. Hello guys, this is Father our driver. Happy New Year. Happy New Year mo. Happy New Year. Okay. Fresh? Ito sila sa fresh? Mau ni si Kadir taga India. India. Ada Pilipinas, ada Sri Lanka. Sure. Ha? Men Sri Lanka. Ada Sri Lanka. Sri Lanka. Taga Sri Lanka na deka. Na mag-cook na siya giyaha kay mag-party man sila unya sa New Year. New Year. Ha? Mau pali. Tomorrow din ba guriada? Ihada na i-fried. Dapat ilang luy ang abunda kada sila luy adire to kay barato naman tomorrow mo pa. Mariani. Nagluto na dahil siya og silit para sa biko na niya. Para ugma. Pakas na pud ni ugma, mawa na pud ang diet, nag-diet na raba ko, last na lang din ni ugma. Ang kaon. Lagi, inig 2021, mag-diet na ko. I will see. Ang promise, kay mag-diet na ko 2021. Sayo na kaon. Bini malikit inani. Para pawasa lang sa asyan mako smells, ha? Asyan. So, apa to mini? Para walay baho, mao nang ibutangan ni sa gingana. Bahan. Ni man si Alia. Pero sakit mo. Oh, ni man bukan. Dia ang wala ko ang bukan. Ang kuan mo pula ka. Lagwa ko lagi si Kader sa kamera. Kader, you look handsome in my phone. Why? Yeah. Okay, thank you. Banana ketchup. Nya kana paminta man na siya paminta. Daghana po na sila gisagol-sagol sa iyang isda oy. Salt. Here. Sino sabi Mara? Dala fry. Di po siya magpahuli na ako yung manok kinadaghanan ugma lagi tugkan na migbalibo. Ha? Kadughan di kay sila handa mamakas na lang ni ano. Iyahang kuan sauce. Daw sa kapag ipaputangan na di man spaghetti nga sauce. Naman dito ko. Kaya ang butang dahil. Tama ako. Napos banana man. Banana? Banana.
Sige na lang oy, igo ra bitaw pud ni mukaon nganong magreklamo pa man mi. Kader, chicken, fish, si tanawan ninyo. I-fried na niya. Yes. He will do fried. Maliit, 9 o'clock. Ay talaga. Badin sa acham you eat? 10 o'clock. La, lazim you eat 12 o'clock. 12 o'clock? Yeah. Yeah. Ada New Year. Maisir you akil first. Inshallah. Don't sleep baad. Badin sleep morning. Ala na iyang gisagol nga ni puti-puti na po. Hello guys, mo ni si Sumo, mo ni kuan badi-badi ni Sir Wisil at tubig channel. Sumo, mita with go sale. Mo na tagaan ko na. Mga buutan pud na sila kay magluto pud na sila gila. Tapos na lang itong mga saita na rider. O si Sumo wa si Jay mahimong maluto, uling ra nang isang gidung. Ha? Uling. Sumo ada. Ala wa pa maluto. Butan na siya mo na tig ka na among sugo-sugoon og kanang init atong dagat naladadaan minijag payong. Sa mo? Ha? Le. Kinsa may available din ha kay atong ipaasawa ni Sumo. And this one guys, he is Shaitan. This one guy, London. Adi Shaitan. Inja ang ilang isagol og pansit, puros ra gyud na ahos. Mawang high blood an. Day, magkuan ko ani unya na. Sama kani para sa pansit. Ayaw na, kuan na ko. Kana ang ahos isagol sa pansit. Kuan na kuan. Atong sato. Hala, successful ilang New Year kay dapat sila kuan, bawal sana dapat sila pansitunon, rice, Oy, wala lagi. vermicell, Happy New Year. Ana, fireworks oh. inja, Kagayan. pwede Wow. Yummy, my spaghetti. Asa mo Asus? Kanta. Test. ay, Sa wala la. Ayan nga, oy. Tagay kami maayo network. enough. Enough? Badi nga da po. Now, kay New Year naman, mag-practice na mig-Arabic. Yala, chula, sa wisakal. Happy New Year, Yen. Ate ni da spaghetti. Spaghetti, wait. Spaghetti ada tawil. Kasi nananta sa bubo. Hadi, spaghetti kun. Ada spaghetti. Tuwil-tuwil. Ada spaghetti tawil. May Ada sir, guys, spaghetti. may sir kalam-kalam English or Bisaya, lasing Arabic. Ha? Ha? Ana, ilunod na ang spaghetti. Bye-bye. Isa to ni Kanta. Ngadto ni baru ako man. Isa to Ni merci. Uy, Success. saksak sinagol. Happy birthday to me. Cha cha cha. Ha? Happy New Year di ay. Di katawan. Left and right ning ilang mga pagkaon. Dahil putumaya. Nja. Kanang para sa pansit. Para pansit ni siya. Unja, mao ni amo ang mga bisita guys sa among New Year. Guli, Happy New Year. Samanti, guli, Happy New Year. Yes, Happy New Year. Hey, mga putot, guli ha, Happy New Year. Happy birthday. Huy, maglukso-lukso mo unyang kadlaw na, karon mo tubo mo. Ay, ganun. Sulok-sulok na dahil sumod para sigurado. Sige. Dili kay buhok ang mo tubo. Kinahanglan ka ng atong mga tail mo tubo kay di ta kaabot sa ilang kabinet perting habuga oh. Ayaw pud panuyo mi. Oh. Kumari tell to Lydia, Baden she will lazim jump. Ashan she will grow up. Lasi kumari mga kana ana.
kumari sawi hold the head, but in bring fog. Ja mo ni ilahang mga ref arang dagko apa ni silang ref oy unsa ka mga sud ani. Puno. Hala oy mga maro kayo sila ba kay gitabunan, so it means dili pa jud ipakaon. Di pwede ag spaghetti na luto na. Unya pakas na ni unya. Ibutang among pagkaon kari si Ja agluto. Ja. Kari baon si ari ibutang tanan agsudan katong adobo, ja. Spaghetti. Diyan sa paisudan nato uban. Pansit. Kalau dako silag plato ay butanganan. Na nindog kaon? Nay, duha mo kaon ay naan ja. Punan pud na mong duha. Sus. Charo. Go inside. Naapod mi shrimps ugma. Ha? Si Raquel. Unsa kay tingog karon no? Baw kana sig ang tingog kanang kagay-kagay sa kwarta. Ikaw kay gayelo man ka, sakto ka daghang kag kwarta maabot. Wow. Kinahanglan maggayelo mo karon. Yelo man to this New Year, ha? Ikaw daily diyan na ba kay yelo nga dress? Nakoy blue, ako'y yellow. Ayaw ng blue kay kuana yelo. Ayan mo to this. Kay kana ba day? Kanang kwarta kay yelo ba ya? Katong tag 500. Yellow man to this niya. Karon pod yelo gihapon. Kumari, you have yellow dress? Yes. Ashan lazim ilbis yellow. Punjabi. La mo Punjabi. Lazim ilbis yellow ashan hada fulus. Lazim yellow. Ana baad fi yellow nice. You remember we go France? I buy yellow. Lazim ilbis yellow. Sabado merci. Nagara-gara ra ko uy kay wa man gugoy ikabla. Ani siya dili gyud niya siya tagaluto guys, tagakaon ra gid na siya mo nandi kay ka maumuhiwa. Lazim yellow. Lazim yellow. Shinugol yellow asfar. Asfar. Oh, asrag sino blue. Asfar, lazim asfar gulihag sa kumari baad samanti. Kana siya dili gina siya kuan gina siya tagakaon na diri nga na siya. Mo na nga di na siya paspas muhiwa, arang hinaya. Tagakaon daw po day. Daghan kay ni sila lungaganan di apod ari ja. Tuapod adto. Bukog. Hoy, ilis din na ning inyong calendar 2021. Hanging nun si Lolo Nasser nga mga ikog kalendar, mga na laman. Ay, luto na pots, na ready na. Ijahang bagyo beans, na ready na. Inja, sa pay na ready nimo. Ijang manok, wa na luto og dayon gipaong. Nganong gipaong manimi? Ah, okay. Gipapahuway sa ni jag manok. Guys, nagluto na siya sa iyang fish da. Fish da. Nagyang giprito na ni